Taliwa sa seryoso internal cleansing program sa PNP. Ani usa ka pulis nga nalambigit sa pagpangawat kinsa wa alang-alanga ang iyang gibiktima kay mismo ang ilang buhatan ang iya kunong gilungkab. Nakuha ang 12 ka mga armas nga gibutang sa safety deposit cabinet sa Police Station 3 sa Cebu City Police Office. Ano ang report? Kidala sa Cebu City Police Office si Police Corporal Portuguesa. Diin siya gibalhog sa detention facility human maaresto sa kasong pagpanglungkab. Nadistino siya sa Waterfront Police Station sa Cebu City Police Office. Isip Assistant Investigator. Siya matud pa ang gitumbok nga utok sa pagpanglungkab sa Safety Deposit Cabinet nga gibutangan sa mga armas nga gitugyan sa matagiya samtang nagproseso sa renewal sa lisensya nunod sa programa sa PNP nga uplan katok. Dadakpan siya atol sa follow-up operation nga gihimo mismo siyang Station Commander Police Major Jomar Pumarihos. 12 ka mga armas ang nasakiyo apan nabalik na ang unom. We discovered na meron nga talagang mga missing. So we started doing a very discreet investigation until some people came to us and testified against Marlito Portuguesa. Kaya po this early morning at about 3 a.m. we set up parang pinareport siya ni Station Commander at ang instruction ko sa niya, pag-report niya, posasan mo kaagad, disarmahan mo kaagad, treat him as a criminal dahil nga dyan sa ginawa niya. Dismayado ang kadakuan sa PNP nga naduhigan ang ilang programa paglimpyo sa ilahang organisasyon. Tinud-on sa liderato sa Cebu City Police Office ang pagpasaka og kaso batok kang Corporal Portuguesa isip pagpakita sa sincero nilang programa sa internal cleansing. This is a no-compromise case for Cebu City Police Office. Kahit itong tao namin mismo ay kakasuhan namin at in fact nakakulong na siya ngayon. Tinitingnan namin yung other possible charges. Definitely there will be administrative charges against him once we will get the findings, initial investigation of the prosecutor. Samtang nagdumili sa pagluwat og pamahayag ang pulis kalabot sa pasangil batok kaniya. Nasayran nga nasulod sa Philippine National Police Organization ang suspect ni adtong tuig 2013. Kauban si Godfrey Relena ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.